Peso nga tayo pare ya. Nagalamang ka pare. Kat iso dati na po ti linuto ni kumpare nga buro kana di ulo di dalag na dati mangga apaw nga dabagoong na tapos adamot ti ugot ti kamote apaw ti kanang memang kinikumparen so manati tinga-tingatang main Sabaw ti dalag. sabaw ti dalag Tapaw. Mangantay mananapaw. Kaya gati kami mananapaw kini kumpare nga ang ngatingat kami manan kami man kini kumpare. Kabukab kami manain Bye. mga kaw. Bago kami man kini kumpare apaw aglualo kami pay. Una, di kami lipatan taglualaw. Aglalo ta pareya. Una. Lord, magapasalamat kami. Magapasalamat kami karon nga buntaga Lord. Anhi ang among kaunon sa among atubangan. Ikaw na Lord ug maghatag og bendisyon sa among kaunon karon nga buntaga ni kumpare. Ug ikaw pud Lord maghatag ang isang kusog sa matag usa sa amuan ni kumpare. Ikaw na Lord magbantay sa matag usa sa among pamilya, sa among mga ginikanan. Magapadayon ka Lord, dalaygon ka, gamhanan ka Lord. Kini among dawaton sa ngalan sa Dios. Amen. Amen. Kapray. Talaga mabisi mabisinaw. dalag. Sabawan dati sabaw ti baguong. Tama na matalutok pa rin ako buro. Buro. Nya man dati may bagam. Tayo pa lang pare ka nag-break kag lutaw. Ibayag na tun kay mata buro ya. Uy. Hindi Yung mga uras. yung mga oras. Buro apo ti si dami. Ano na ba kahit ako ha? Uging lang ito pag luto ta. Buro mga talaga pare. Una, no kahit da nga ko ha. Adi da karog ti ango na. Adi ko ha. Ato ni lamus nga nalais. Ay pala isda. Tanong malaayos mabalintaon. Pero sunda. Tanod dati angot-angot na. Sensor. Peso nga tali pare ya. Nagalamang ka pare. Nako ko. Takaw ka mamanggan. Naimas talaga ti buro mapare. Pinasikatan na man tatangal daway. No, na minsan pare. Sa matipasikatam kay kasla lulok po nagtatay kahit sa amin nagmulis siya gito may takinan bibuya na lang video ko lang minsan si kami tagpasikat Siya mamang lines ya. made garamit ka man ti recipe pasikatan na man nun niya ti kaya mga recipe may ano kwa mayat ti pinagkuwata kadwata So may Ata. mga talaga pinagkadwata. mabuya tayo pinaglutok ti buro nabalindan to aji nga ramidon jay abroad or lagi makapangpangan ti buro nga wantag lako. Kasi ati na tayo kang kanenta. Gawin nabalinda nga ramidon. No kahit lagi dati angot-angot na. Aji nalais nga lamos ti alain da. Ay nalaka nga luto na ajay. Ta nalulo nang kay nalaisan. Nalala ka nga maburbor. Hindi na kayo nung kanina galamang ka. Nugungat. Lumot. Mangkat jabut ka mo ti pare tano maduti daram. Nga pur bisag ka pare dala kan sa ni kumaray. Nanimik ka ano? Napig salat tati pare. Ibang tumaltalyap na pare nga ka. Makipangan. Bakanom no ado damakan. Mura nga pakaram tunubi ang sublin tumanan. Tay mingan nakalatagay man. Bakanom lata. Lumamin sa sabli lasuno mo. Ulit-ulit na. Hindi mga dyan kasi nga tiknay. Kala dyan amok ngayon ka na makakita tags asok ka. Panjar arubayan. Dahil pinagkakaan ka dartan.
Ngayon mas giburo nga pare. Agad ito pang pagana tikaan pare buro. Tarong pa yung mga prinitaw kinlining tayo. Ngaraw din. Yung maminsan. Luto aktiwa. Okay. No dati kwarta ta pare. Pasikatan ka manayin. Yung mga pasikatatan. Luto akti tinungkalang nga manok. Tinungka. Kun. Sikatan ka. Tinungkalan. Kun. So nung imagine nga teknik May bagak dito ladon dan taon. Binsa-binsak to ano dati manoktan. Nya pa. Parchen ta ilutuang ka tinungkalang nga manok. Buro pare, akala utot niya di ko ya. Tiraman na. Hindi ka dyan lalakay ngay ka pag luto lang basi ngay ka mabalinan. Pagburat niya. Pagburat. Ato linutok nga buro pare ka pinabrown ko ta kasi sa kalkalayamak. Balin mo ati nga ilab dilak mo ti patel no pastel nga kunada. Sa bagada mata ka prito nga manok kata. Mabalin mata ilok di ko patel ilakom. Na. Bagam nga manok. Well. Mula man ang damata. Gusto ka mayatom lang pinakaluto na. Nabisbisin ka nga talaga ya paray. Napsapag. Hindi ka lang biga ya. Hindi. Manugak. Nabanit. Ano yung paray? Awang garo dahil. Gaw ka ah. Di akong paray. Mga kapayak. Nako manod da bay. Ne. Lisi-lisi ka kita nida sisit na. Dito ka na yun. Man na po yan. Busman. Yung mas imas ang paray. Mangga di pinagalsumot di paray. Ang magay. Tumugay ang nagimas. Good na. Ano po yung paray? Ang garo doon. Mas kuirat ng tao kan. Namata na yun. Nagaduman na pumusta. Mangga. Bulong te kamute. Dumurtes. Mangga bulong kamute. Santo ati buraw. Nakalalam natin nga teknik pare. Napong ko di. Nagtagtay na puso na. Ay nga pong ko para hindi pa nakikita. Kaya hindi pa na yan nakide. Hindi pa lang siguro ni papang ko bitin. Hindi namin sa ngarabi eh. Nagtagtagin na mau. Nagtagtagin na punapang ko luto buraw. Buro nga pa preskaw. Boy, natin kastoy. Yung tinulad tamot na napagkasatan tama nga dati intod ni kadwa nga Labas. lamos ito ni kwaray. Uluan nga labas ya. Dirap ka matuulo na kasi kada banggol na ay nalata ay kay matmata. Ito nga pare dimterwa na. On na po na pare. Gala ka Awang karon ni kumarim na boss. Tiniro na kumaray. Ito lang alam mo. Kalunos ta Lunusin tapatan pare. Bilpatan nila ka dilpatak sigid. Hindi Di makaya pare. Di makaya si katakan ka maja yung rosin sibel. Hindi di mo kat ko duwa tagar pat natag din dilpat tangad tan igid tingga naglips tanto makadaron pat ni pare tinga. Badi pare jaka pare. Hindi ka pa nakatutbrush. Nagtutbrush din namin sa nga bulan. Busan tadi pare.
Ano pare? Ay ke mga tingat tan. Ate nga na eh. Ay Ano ke ba site? tingatan talata ano ko mabaling nga tingatin. Kita niya. Sayang ang kita niya. Kanyam kita. Awanan na eh. Tinutinudtod ko mamay. Hindi makoy pare. Banggaan. Hindi makakuya niya. Hindi makoy pare. Kanigidag. Kahampay ka nigid ka naman niya pare. Ay mas ay mangga nga tinakaw mo pare. Grabe ti ko natatadya natin manggadyayan. Grabe ti bubusor nan. Mantika ti bulong sa ba pare yan eh. Kasi siyempre buro ka raw. Di na mantika. Nagungkunan na digit ka na mantika na. No biga ngay pare niya mantitirunta no bigata. Depende anon nga ti kwata. Hindi man napupukal ka pantala na. Mumbali na. Yung kasla huwag kayo matitudto daw. Kuhan na ako manti panahon kami tagbagyo. Naku yung might no pantag galap. Paji ko napudot. Tagwarda kasla tatay. Hindi nalalatat ti kwaray. Nalatatin ti kwarek na ulwalwan nga bulag. Banggilan. Datakil banggil na ganyan paray. Bulbulag. Mga good size pa eh. Isa no ngay pare kaya na eh. Dumawat ka ti ko na. Ti pasensya. Ta gulit stand. Ta kanya na mato dya so kon tanong ko madinang kang kanan na dya ararawang ko. Yeah. Bay, tahan tumiro pa yati ti ajay ararawon ta talaga awanan. Aja ason. Wala aja so ti tiruntan ta Video ta talit sunag. ajay ka. Sajay. Sige. Right. Mga tajay. Kaya tangga na lang iti ti video tayo nga parparalan na paw. Kaya sabi lang matabuy-buyain na kami kang kanayon kinikumparay nga makaperde. Kaya tangga na lang dito yan na po ti video meg pakada ka mo na paray. Wen tingnan na lang iti ti video men pakadak mo na paray. Kaya hanggang dito yan nagyaman kami ti panagbuy-buyayaw ti video meg kinikumparay. Kaya Like and hanggang lang subscribe. dito yan. Right, like and subscribe ya paray. And sharing your blessing. Right, sharing your blessings. Kaya agyaman kami. Thank you.